Hi! Kini nga video mutubag sa inyong mga kasagarang pangutana bahin sa disconnection o reconnection dinhi sa ILPI. Nakadawat lagi ko og final notice of disconnection. Unsaon ni nako? Kung nakadawat ka og final notice of disconnection, bayari dayon na imong bill sa kuryente anang adlaw mismo aron malikayan ang disconnection. Nganong nakadawat man ko og final notice of disconnection nga wa man ko'y arrears? Kung wala pa nabayaran imong bill sa sulod sa siyam ka adlaw gikan sa imong pag-reading ang imong current bill, mahimo nga arrear. Kung mahitabo kini og dili nimo mabayaran, maisyuhan ka og final notice of disconnection. Asa ko pwede magbayad sa akong bill? Para masigurado, ani bayad sa opisina sa Palao sa Lunes hangtod Biyernes alas 7 sa buntag hangtod alas 4:30 sa hapon ug sa adlang Sabado alas 7 sa buntag hangtod sa alas 11 sa buntag. Dumdumi nga kung nakay notice sa disconnection dili na ka pwede mo gamit sa ILPI online payment. Kinahanglan sa opisina ra sa ILPI Palao. Pwede ba ko magbayad sa akong bill og partial o tigi-tigi? Base sa pulisya sa ILPI, dili na kami mudawat og partial nga bayad. Ang ako ra bang sweldo o remittance or pension dili man gud matunong sa inyong reading. Pwede ba nako ipausap na lang ang due date sa akong bill? Dili pwede mausab ang due date sa bill tungod kay system generated ang bill ug nakabase sa schedule sa pagbasa sa metro sa inyong lugar. Ang mayong buhaton gahina na lang jud nato daan o iapil sa budget ang kantidad nga paminaw nimo mo'y bayaran para sa kuryente anang bulana. Para sa uban pang pangutana bahin sa inyong bill, adto lang sa www.iliganlight.com o tawag sa among hotline sa 221-5708 o 221-5709. Liwanagin natin. The power is yours.